Ang GMA Regional TV. One Mindanao. Ania na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Magnitude 6.4 nga linog, mitayog sa Manay, Davao Oriental kaganinang buntag. Ang pagtayog nabati sab sa ubang lugar sa Mindanao. Kapin 30 ka magbanay apektado sa sunog sa Barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City. 1 million pesos nga danyos natala sa BFP. Magsuong Duterte, mihangyo sa Korte Suprema nga imando sa gobyerno nga ipauli sa Pilipinas si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Presyo sa pipila ka isda ug seafood sa Bangkerohan Public Market sa Davao City miabot sa kapin 100 pesos ang kilo ang gisaka ug giubos. Patay nga buaya nga dunay daw samad pinusilan sa ulo, nakitaan sa kadagatan sa Panglima Sugala sa Tawi-Tawi. Kini ang GMA Regional TV. One Mindanao.